Patay ang usa ka babae sa Butuan City human nanungkit og mangga sa punuan niini gamit ang tubo nga bakal dihang nakuryentehan. Giling miresponde ang mga otoridad kauban ang Agusan del Norte Electric Cooperative gamit ang boom truck aron makuha ang lawas sa 22 anyos nga babae human nakuryentehan pasado alas 11 sa udto niadtong Sabado sa Barangay Libertad sa Butuan City. Ang biktima usa ka college student ug residente sa Barangay Maibo sa samang syudad. Sumala sa investigasyon, nanungkit og mangga ang biktima kinsa gisugo sa tag-iya sa punuan nga mao'y magpupo sa bunga. Apan aksidenteng nasangyad ang tubo nga bakal nga gigamit niini sa primary tension line sa poste sa kuryente ug didto na kini nakuryentehan. Sumala sa silingan nga nakita niya ang biktima dihang nakuryentehan. Hinuon wala kini nahulog sa iyang gilingkurang sanga sa mangga. Nakaiagom og mga grabing paso sa lawas ang biktima ug gidala pa sa ospital apan dead on arrival na.